Ayaw kamo pagpakulang sa kasibot, hinunoa magbainiton kamo diha sa espiritu. Alagaran ninyo ang Ginoo. Pagkalipay kamo diha sa inyong paglaom. Pagpailog kamo sa panahon sa kagulanan, lumahutay kamo sa pag-ampo. Napangitaon sa Ginoo sa matag usa ka nato kung unsa ang atuang nasugdan diha sa pag-alagad sa atong Ginoo. Hangtod karong adlaw mga igsoon, kapangitaon sa Ginoo kini. Ug akong gusto tingwa sa akong kasing-kasing nga kita kanunay mag-renew sa atong kinasuluran, atong espirituhanon. Let us fight a good fight. Dili kita making-away alang niining kalibutan, kung dili making-away kita alang sa atuang espirituhanon. Sumala sa atong Ginoo, dili ako moaway tungod kay dili ako iya niining kalibutan, kay akong giharian tuwa sa langit. Ang atong pulianan tuwa sa langit, usa makigdumog kita espirituhanon. Pinaagi sa espiritu sa Dios nga niya sa atong sulod mga kaigsunan. Let us fight a good fight of faith. Kinahanglan magbainiton kita diha sa espiritu. Di kita magpakulang sa kasibot, alagaron nato ang Ginoo. Magkalipay kita diha sa atong paglao, magpailog kita panahon sa kagulanan, lumahutay kita sa mga